Mama phân miệng lên chỉ đi ra. Miệng này đi. Ya mà gì mà kia mà thùng lô. Gì mà kia mà thùng lô. Cô mía mo ko. Apun mà. Rồi na mang thùng lô. Ay na kasi BMC progress. Kasi bitay bang kaya matay mga ama. Iyaman lang yan mà thùng lô rồi na. Wali sana se punda wali sana se te balam pamaga. Ya dah tu. Mẹ ăn đây gì đi qua Cha nào với ăn đi. Cần mẹ ăn đây cha Kan tu. Ada je bana. Ay mo pa malay ba si kanano ba dudi? Kani sana ni ba mana si Ron ta dor bage? Ay mo pa malay je ay mo pa malay ba bido putok pio. Ya manong de ay mo pa malay ba bido putok pio. Ay ya magi kong soke ya magi kong soke. 다들 하나 판말로 내게. tu. Ôi nhưng ngồi sa no ba ben de ba ai ben de ba si ya pabo. Pabo kai mai si ba to se pabo nang. 시야제. Cha chỉ vào cái Cái đấy. đấy là Pabo na dum ne thong na ba sa tingu ka pabo. Ay 아이는 시리 아이는 미도 합고 합. 야는 시바. Cha chỉ với giáp thật. tu. Sa sông này khá là thật. nandiyan ay nakalari. Manipo na siya kahit tungkay. Kain madiman. Kain madiman taule. Pasaware. Manipo ki pasaware. Manipo pasaware. Manipo pasaware. 이마에 라이저잖아. Manipur pasaware. Imay ka nung taule. Manipur pasaware. Babong bilan. Manipur pasaware. Ô xin mà ăn thì ta ra gần nha. Cha gì Manipur pasaware. Mani babo. Ngắm cha chứ. Ay na social media na din lao. Babong bilan ay paulo. Ay punsi sa pasiyan na lang gagay. Babong bilan. Ay na social media na sa bawang ang kapya ngang ba. Lana lang sing mag-isas na ay mo siya na tabi ulaw. Ipanta na ESP. Ay pabalao. Ay pabalao. Siyang bakon siya. Laro kita na siya siya mo din. Ay siya kis lang ngagi punsi na. Punsi sa may siya lagi ke. Ay punsi sa may siya lagi ke. 이마야 메리에. Mayaman mo na yung city. Mana haba pati mana siya masa. Kumaw! Nung may kaya demanda ke. Pasa kaya lang ke. Pulis na kaya pay bade. Panamaw yaw ni sinawlay na mga tao. Nasanay mo. Ay nga siya ang sang niya pikok ni ngay ba. Mo iyangan sila. Mo iyan ko lang. Nakikas na nila ako na ipiyaw na nalaka na eh. Ay ipiyaw na na isyagkay na pulis isyagkay na ilang pagkabamine. Noy! Sa sokna này to. Sen na ni sen. Lingsen mana din! Lingsen mana din! Yaw lis daw lingsen mana din! Nga na ka na KCPM na ni nga na KCPM na nga ni KCPM na ni KCP. Nay kang iba na tari ba na tra? 이마에 베리랑 샤포도 위에미야. Nay tari ba na tra ng sabot daw di ba na tra? Rồi tôi nô. Nào lên. Kain ba di mga tawing ngang sa ba? Lingken isa lupa lang mga alaw ya mo ay na bro. Romario na ko din. Romario to na to kasi na tragay mo na kay no to ito. Bàn. 가네. 그래서 좋은 놈이. Ay kiti chumbra. At sendoro at chumbo na magadi. Lan ba hoy na magadi. Lan mo na magadi kay no na. Zara ni se. To se. Nang nara ka ne banara ka ya ni. Baba je bahasa ni banang nara ka. kapal waya ba. Wan baba je baba ki khalo se ya se. Babo. O isa gal ki ne. O kai no kana. Manipugi yaw ni sinaway na walaw rin. 와로 야래. 또. Walaw rin. 무이 낭나 무이 좀 때깔래 봐. Kaya babu to si babu. Babu na wanga ka na babu. 야래. Ay nga angge. Baba je matha sa. Ay nga angge. O chama ka lo. Ay nga angge. 앵하고는 꺾어놓. Yuri mo kimaw na. Kukubi kimaw mo kukima. Ikukom kima si Tupiro. Lấy bao miêu cưng đâu đi xa nó dê. Lấy bao miêu cưng đâu đi xa nó dê thông lo. 야래 미야. 이마에 비면 내기 없다. Thông lo bị sáng nó không mà đâm là theo gì mà bố.
mi chang chang ka ko magi matam lo si po lai pang mi am na wa ka kali mi chang chang ka ko mo do kali mi chang chang ka ko mo do tong lo na ko le mag tong lo kala ma party na no wa yang ba kala ma party na to sa to ba kala ma party na ni ba pu gi ba na tong lo ka ta nga si de lai pang mi am kang na tong lo lai pang mi am kang na tong lo ko ki la la ni lai pang mi am kang na tong lo ka ta ba de ba lai pang mi am kang na tong lo nga say ba wana ko niya ning da magi original sing na ning da magi la la ima gi mateng yaw kita bakanalay ko mo na chan na chagi mateng yaw kita bakanalay yaw lo le manay mga camera ano lo ay mo bom bagay ato lo ima yay ngang pogbi tamna pogbi sana sabi ima nakoy na sa akin ako kang mukha at ay kang nasa ay kinamag na imamaya natuklak magikalay bra ay karamalok ang sanay ay emso yara me emso matama mag emso angaw emso yan kwada na akin sa dim na lumpa masagi bra puturo emso kipang puri ba ay ibo nasiyagi sa dim na emso kita magtaw mo na lumpa masagi bra puturo lo ina puturo lai pang miyang kang na ay ibo nga na may jengko ay ibo may jayo po naman taulo loy naman miyang kang na warisa na nasi Maya cuma melakukan itu. miyang kang na warisa nasi miyang kang na warisa nasi Pakอยู่แค่kalau pak. Babo milan pelo nanggi laipau nanggi sarga pelo udah bag pelo Napaan kan lagi? ay nangangi pala ni magbidyo record ay mga tani panamak record sa amam putpo gawai sa nasay nakoy biwan no iyeng ba no iso nangi pamong na sum ay mong na to le kam ni manipur kaya wale yaol ya sing mama mi ho pang le na manipo party ko ni mo at mo party me am na kali kina ko manung gi asoy man ko na kali sumto pangamde Cari mana yang wajah saji. sumto pangamde no ay pelo ay mo aning matuglo iwilep tagi toning bra ke wage ni toning bra ke sibi ni toning bra pipang toning matuglo nasan ne pigaw sa na yarage nasan pigaw sa na yarage nasan pigaw sa na yarage Mình xì để vào mà tôi nên là cái buổi ra cái du cái nó mỗi cái nó khăn nào ra mình xem xong rồi magi sero da pong tro ay ka maga upo wa sa to ko sa na gibi putro sana ay ju sila phải na dam gì Mune không biết cái này đâu. babong nang kang ro niya babong please babong nang dukan sa piyo babong Đây ngoài trên. Ôi ay please babong ay ko ba ko lagi babong nang dukan sa piyo babong haw na Mình wala nâng ngoài kia bây giờ có máy không thì mình mà nâng. này mà sao được cặp cái lò cặp cái tang để nó cái mà bà nó cầm máy ta pino inang si Kamu suruh nak kau. kahit man di ba tabi nga mo ba ako'y nalang maging matungin ay ligaw sila masaksar mga atane. Ay mo pa na wala ko midi putong na mo na din. Ay mo pa wala ay midi putong na mo na din. Duga ay na do. Yating maging preso ko lay din. Kaganong din ay pa wala ko mito. Putong pino. Ay kaganong din ko ang para ko ng ginang si. Ay kaganong din ko ang para ko ng gay. Ay mo pa wala ko mi putong pino ya olo mi sinaw sigda.
Manipur Sarkar is a Putok Biro. I call by a Koyam gay, I call by a Koyam gay. That's it. That's it. Cha mayam lấy gì đi cha cái giọt chung bắp phàm bắp hạt tân em môi dù môi nở đúng khi đó phụ chân nó bung mà qua mayam lấy gì đi thôi là cái gì ai bố Manipur gì đấy ai bố hạt thuốc bắp phàm mà rồi bông bao thuốc lo loại này mang thuốc lo là con cái lỗi chi rồi đi thuốc lo là coi thuốc lo Cookie na nok sa daw. Cookie na nok sa daw. Siya ko mamaya mama. Ibong guys sa matyan nga kaya ma. Nung sinada ba nung ay na dabal ba cookie na nok sa daw. Lai pang miya pa na mama ni bugi mapang ko di mang nok sa daw. Nok sa daw loy na. Loy na mang nok sa daw. Thamna Popine, Yangang Popine, Sana Sabine, Sadi Kongman, I by Mapam Sima Sing Se, Red Zone the Gilaine, Macha, I would do she again. Ima, Nakoina Laiva, Ima, I don't know, Makamda, I don't think I'm going, I ain't going lucky, but I ain't do the Sadi Mokonga that over the Nubika now again at the Nubi ka na okay na tana. Ano na karamba rin ka na kuringay na ko ito nagkangani. Sana sabi na kanasang yan. Nasasang ka na. Ay, wala kiba ni Ima. Ima, ama ayaw boys na. Ay, nalaki ba sa mo doon sa positive yang kang nulan ay ko kada ba de. Lại này karyawan apa lay kamay lay di hada na isa na sila aga hangi di ani ra hom lag lại di nang thieng ba do ro na ko ima pam da police aya bi lay ram de ko ima lay ram de ko se ima ka na ai ge ma pam da na ko ibang bi ai gi pha ba la ko sida iyamadu na support to ya hari bra kasi na support to da boy dadi iyaman nong den ai gida magtanya achumba dam da puthok piyo ba iyaman na lay pang iyamam da mi ka to kay daw rage Manipur Sarkar mi ka to ayaw si Atka bro ayaw si Bom da ko pa kay kay siga bro da sanse ay nangangi bagay ay malampige ay malampige ay malampige ay malampige kali gino ay muna niya kayo tingga da ba nang kinasan na ta bro ay nayama mo nung sisagi ba de iyama kay kanagi da bro yama kay ka adagi matang na kanagi ba da iOS scheme matang na ni Ado lai mà miyam kang na public miyam kang na putok se public miyam kang na putok se ima mayam na kay dawri kay tin mo mi ma kay tin gi ma uri pogi una amo ko gi ma ko mi gi ma noi kadai chang lagi no Kapan no cha gì đi không nát phải vì cha ai kadai chang lagi no ai bung em bia ai bung loi na ma nai kari mai uri pogi ma na sa go bagya pun balom dai na bang tong lo ai sa na se public meeting kang na wari sa na se ai na ai mo da mau kaya sai akape ngangi kami na akape ngangam ta bro ngang niya ba ato yang nganga ki bagi maram loi na ni tigal mi na ziba pun na Zipa ke mai sinaw le magtok pino. Toklo na ko toklo ay. Ayan keso ano la ayan keso. Ay naman ni buza mai amoy da yan. Ato dali kanino ba daw ise? Kanigi yaman na magi maramdam wakan mi pampamaya di iyaman nung din na tong salaga. Ay mo pa malay ang kanibay di SP da. Ay labita di ba siya?
Iyama, Manipuri man ay kita magtanong maging wakan pamzabane. Iyama na ay basirun sa kali marilay nage. Ay ngangi sana ay akapin ngangi. Ay tina isay ay sana yasay. Miyam kang nailale ay sage ka nga ba? Ano mo? Ay na iyama ka kanagi do kay matangin na ba dasaw? Laipang miyam kang nakangalaw. Laipang miyam kang nakangalaw. Laipang miyam kang nakangalaw. Yaw, sinaw ka tayo siya na chum maganda magkatayo nonoy. Tigang ka na di makain ba di mataw ba? Pamang bilay! Ay, sana naman siya. Kain mo di mataw ni. Kung kinaloy naman ko siya ni. Kayso na naman yan. Kayso na naman. Social media yun na iyaman nung ginatado ni Machero si kanini sa naman ko inigay. Kanisa na nigay ba? Ay na miya makalam ra. Ay na miya may zan mangalam ra. Ay na nga sige sa mga salita. Ay na kariya. Akain matabag tarunggay. Zipan ka na miya magkadain no tonglo. Ay sira so sige. Amo kukima tonglo. Ina dumay taw le dia pa. Ay ibu ka na dadro. Mani na bung magpanga tani mo na tayo. Ay na ba din? Karigi pa na may tingdo na ba? Ay na nga si karigyan na ba na? Ay na karilan sa ruge ba? Ay na nga ang iba doon Romario na. Kasi bino maming balaga lang mga alaw ya ba doon? Sombrado po to ko biwa ay makagtanay. Mani. Ay na yama ki mama na kanagi ba doon so? Di man to yung matang dahil meron to. Yama na kaya kigay WhatsApp group to da. WhatsApp ki call why siya na ba doon? Yama na kanikon da sinarkya ba doon so miyam kag nakangalo. Ay na yan, nung sige mayama mana sa bahay daw, isa kay ginoba. Ay na makakita mo din kakayaman siya mayaman niya ba? Wari sana kayaman na mana mayamang da. Mana ating matami na sinon kong doon siya. No mo ta sa punto rin siya. Na kung nawari sana siya, ay binota mo siya penge ba? Macam na mada, papa pun malay doon siya ng kamay na tawin na ako'y pun natigan mi na siya ba? Wari na mahayo ba? Penge ba? Ato ga, imay bin na inong siya kita magta at sumaway putopiyo na dana pa maurag pa kita magi dududuan ka na ang damay dana pa mayara ay sa poto mayara ay sa karigino nay mami ano yung kangiman na to Mazu taraga mana. Kay no kanjara ani sebe. Iyaman na ay adapt to walay ba ay mo pa walay ba mi do iyaman na putok biyaw lay pang miyam kang na iyaman da kong para ko ramge iyaman ki kong para ko ramge ay kong para ko ramge ba ay ba ni mag-isa ka sa wala we iba ka lang nag-uyayawa ay si ayan mo kami na dro Oh, mazu sige baga kanjara ani sebe ma. Bielo na koy na bielo masala bielo no yana ba na dro kahin ba di man daw ba san kai tum kai ba ama na ma atong na ba ama na ma puna ba may day masano bielo no ay nakana kailan na ba ay nakana social media social media dai na wai ba do maupat tabi kaya ka nasabi no paano bi koy ba yaw ali sinaw ya soy ba ay nangang baboy na ko datam na nay buyeng na batam ba ya bro lay pang miyam kang naway sa na se lay pang miyam kang naway sa na ay nalala mabay koy ram gay ay ipito sa itoke Yare to. di ba ya ko ay Ako'y may amlay. May amlay. Dito.